kasing-kasing. Kami nag-aawhag diri sa opisina sa DSWD nga kung aduna kamoy ikahatag ng mga donation sama sa pagkaon, noodles, or bugas, or silina nga atong ikahatag sa mga katawhan dito sa Luzon part na nabiktima sa Bagyong Udoy. So ang among panawagan nga kung aduna man kamoy ikahatag, inyong iagi sa among opisina sa DSWD nga makita diri sa ground floor sa City Hall sa diri sa San Carlos. Wala mi gahatag og deadline nga kanasaan ninyo mahatag kundi sa inyo lang higayon nga maka-drop by mo sa among office na inyo mahatag inyong mga donations. Daghan kayong